Pulis nga usa sa mga gireklamo og robbery extortion o pagpanglugos sa usa ka babaeng dinakpan giingong nagpusil siyang kaugalingon sold sa comfort room sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa PRO7. Nahitabo kini human po sila patay ang babae nga misangat og reklamo batok kaniya og sa laing 11 ka mga kaubang pulis. Ani ang report. Sulod sa comfort room sa Regional Police Drug Enforcement Unit, RPDU-7, nagbuyod ng lawas ni Police Staff Sergeant Celso Colita. Aduna siya samad sa iyang tampihak, agi o pinusilan sa armas nga misangpot sa iyahang kamatayon. Mato ni Police Major Glenn Jefe sa RPDEU-7 nga gikan sa iyang buhatan si Colita kinsa iyang gikahinabi kalabot sa mga isyo sa illegal nga drugas. Gilakbitan usab sa pagpangutana ni Jefe si Colita kalambot sa kamatayon ni Richie ni Pumusino apan wa kuno kini mutingog. Akong pangutana nimo og apil ba ka? Na ba kay kasayuran? So, wagi siya mutubag sa ako. Sige lang kong istorya, wagi siya mutubag. No, nya ako siyang giingnan pod nga nakadawat mi og raw information nga ikaw involved sa illegal nga droga. Wa siya mutubag. Taod-taod na nanghid si Colita nga mag-CR og nadunggan na lang sa opisyal ang buto. Og sa pagtanaw nila, nagbuyod ng pulis kinsa gidala sa duol nga tambalanan apan wa na matabang. Suma ni Major Jefe nga walay foul playing nahitabo sa kamatayon sa pulis. Wala gyud. Dili gyud mi makakuan ana nga nay foul play. Iya hagitong kagustuhan. Kung manananghid pa lang siya nako nga maghikog siya, digi ingnon ako siya nga ayaw taon diri dodong. Ato dito sa gawas kay maamong ko. Si Colita kauban ang laing na po ka mga polis gipaubos sa camp restriction human gireklamo ni Richie ni Pumusino. Suma sa opisyal nga bisan gibawian na silang armas ang polis apan posibleng aduna pa kini kaugalingong armas nga maoy gigamit sa pagpusil sa kaugalingon. Ipasusi pa hinuon ang kalibre 45 nga gigamit ni Colita sa pagpusil sa iyang kaugalingon aron masuta usab kung tunay kalambigitan sa kamatayon sa babaeng mireklamo batok kaniya. Tanang ano nakadala siya armas? Monay pangutana nga di ko katubag kay dili na siya under custody nako. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.